hinaot nga ang Ginoo mo dawat kaniya ngadto sa labisa sa mga anak sa Dios sa langit. Ubag pagtuo o paglaom sa kinabuhing dayon, atong tabangan siya sa atong mga pag-ampo. Mag-ampo kita ngadto sa Ginoo ug sa atong kaugalingon usab. Hinaot nga kita nga nagsubo, mahiusa o sa kaadlaw ni ana uban sa atong igsuon. Hinaot nga lakip pod kitang makasugat kang Kristo, diin siya ang atong kinabuhi mo pakita sa himaya. Mag-ampo kita. Ginoong Hesukristo, sa imong tulo ka adlaw nga lubong, imong gibalaan ang mga lubnganan sa tanang mituo kanimo ug imong gihimo ang lubnganan isip simbolo sa paglaom nga misaad sa pagkabanhaw bisan mulukti sa among dunay katapusang lawas. Ihatag nga ang among igsuon nga si Rene Clark mahikatulog dinhi sa kalinaw hangtod imo siyang pukawon ngadto sa himaya. Kay ikaw ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Diin siya moatubang kanimo og sa imong kasanag makakita kami og kahayag og hibaw-an ang kahibulungan sa Dios. Kay ikaw nagapuyo og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kang Rene o Ginoo. O kang kahayag nga walay pagkapalong mudan at unta kaniya hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta siya sa kalinaw. Amen. Hinaot nga ang iyang kalag o ang kalag sa tanang nangamatay, pinaagi sa kaluoy sa Dios, mupahulay sa kalinaw. Amen. My soul finds rest in God alone. My salvation comes from Him. He alone is my rock, my salvation, my fortress. I shall never be afraid. I shall never be afraid. My soul finds rest in God alone. My salvation comes from Him. He alone is my rock, my salvation, my fortress. I shall never be afraid. I shall never be afraid.